What's up mga kamataan, ini bab na i-share kayo mo itang nga sa liko kayong la Shopee bab, puta na na mas masala pagkasulo na yung raplano bab, ini bab yun yung kaya katamong motor. Siyempre bab yung kunepal to kung mga nano kayong binili ta sulo kayong kaya katamong motor na bab, yung bab kayong kaya binili ta sulo na ning aerodar tamo kay la Shopee. Ini bab siyempre palto kitang pre na nitang sa liko sulo bab, pati yung pre kay bab tripod yung bab na palto tayo bab, kanya makabili ta sulunan din bab. Pabasa kayo mo kitang comment section bab, sabi daw subukan mo bili kang motor masala yan no. Tanida na sibukan kang binili ba pa niyang sibukan kang ginopen ba po tanida na ping kasala kaya buri-buri kang gagamitan ngini ba. Ngini ba syempre tutok tayo ulit king kaya katamong motor. Yan ne ba yan kaya katamong motor bab ne. Ngini ba syempre tani manapaganan ning motor yan bab nung etay di na susi. Ngini ba syempre ako nang kita susi ganyan ba po ini ano juga nilele salamin. Ngini tang kana ako susi ne ba yan. Ngini ba timano ko kita susi palto kaya pagay kayo yan ba pa. Ngini ba saksak ko ne syempre nung may saksak yan mamandar. Yung bap teman siksak ko na kanyang bapo yung bapa siksak ko na teman may ngaraya ayo tadi dana ne pa mo kasaksak bap talagang may giligit ko pa kay ni bap yung bap na ginana ne bap yung bap teman siguro mo teman tubar ya po nandi kanyang bap pag babumbong kay ni bap teman mo ambar ne mo man kaya katinding mga gasing ka na motor bap yung bap hay mines logo harap gulot. Ini bab siyempre palwal ko na yung motor. Ako na ipepal to bab kung mga nano kayong pepalwal kayong kilobal ya bab kasi suka may nga sapong-sapong kitang pasbul na bab. Ini bab tuna kayong kilwal timano open kayong motor na yan. Timano bab yan setup kayong camera bab medyo magkasay ko kasi yung bab niya. Ini bab pinanti pag babumbum kayong motor bakan tami kapali yung bagya bakan ta masala yung sulunan ng kaya tamong motor yung bab niya babum bum bum babum bum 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 timano pig babum bum kaya bab siyempre bab kaya pasin lagi sulupo tami pakiro ko yung mga yun kasalang ini ba pinanti kanya subukan ko na ba para kay yung mana niya sala yung bab makapadaya sindi ko na yung bab niya pada sindi pada sindi tanida na kasalanan na bab pada sindi ay putan hida na kasalanan pada sindi ay putan hida na padang kaya pa uli na bab yan sindi kaya uli bab yung bab pada sindi ay dana kasalanan na ay putan idana ang yan bab siyempre timan di naking kilubale yung bab sira ko na herin pasbul kasi may pakiro ko bab putan idana ng kasala suluyan yan bab siyempre bagya mo timan pitda ko ng motor bab siyempre tuna ko kining kilubale po to makataking commander bawang na yung bab piguyod-guyod kuning motor kanini bab bagya mo kasi tinamatudtud ba oras na kasi mag-alas 10 na may bengi bigla kayo mong naisip yung video ngayon ni may pasubo ko muna bab yan siyempre balik tayo ta susi kung no karang typing wa para bukas balo tayo kung noon niya makabili yan bab siyempre nandun bab kasi malbi akong pelikula yan midway yan yung bida yan bab yan aeroplano la naman din gagana yan bab pura na pong barko yung bida yan bab kaya o bal mo naman bab siyempre yung bab yung motor tamong masala sulo mas masala pag sulo ng aeroplano siyempre palto tayo ng tripod pambato ni tripod yung bab nung bisa ako mag-order bab mag PM ka muna na ako kasi atyo ka na ako tala Shopee yung bab siyempre patang ko na kanini bab yung pida ko na bab kasi matutod na ako oras na bab pero bigla akong ayos bab ngayon ko na-edit para ahil din yung uri na bab para timan makapag-comment ka bab yung bab matundo na ako si bab kaya padang ko na yung uri na sulune yan. Good night mga bab, salamat.